Nagpadayon ang Voters Education sa Commission on Elections. Pinagi silang roadshow caravan. Gitudloan ang mga botante paggamit sa vote counting machines nga gamiton sa mga eleksyon. Usa sa manungdanon nga masaran sa mga botante mao ang paggamit sa Voters Registration Verification System kon VRVS. Usa kini ka tablet equipment diin mamahimong matanaw sa mga botante kung asa siya naka-assign nga presinto. Usa lang kini sa daghang mga kasayuran nga gustong ipaambit sa komunidad ngadto sa mga botante. Doon na roadshow caravan nga gipahigayon sa mga malls ug plano nilang dadon kini sa mga tunghan. Samtang padayong nag-awhag ang komunidad sa mga kandidato nga dili magpataka og butang sa ilang mga propaganda materials. Pero nag due process of law, no? So they will be informed also of that. Kay bawo naman gyapon sila nga bawal na siya kay doon naman tay mga specifications with regards to the sizes of the streamers, kato mga posters, leaflets and others.